Lagi na ang mga team guys kay padulong lagi ni biyahe. Unya nang gibalon pag may aning hotdog, itlog, saging ug kanon kay dito may mamahaws kadalanan ug siyempre di kita mulaka og walay mga pag-ampo kay para sa safety og hamugaway nga biyahe kay laylay ra bagyod so mao na nga sugod na dayon mi og biyahe ana kay kaadlawon pa man ang dako so mingaw-mingaw gyud ang kadalanan din pag abot na gyud nato sa dol sa mga checkpoint so slow down kita diha mga higala kay para pud nga mo respeto pud ta sa ilaha nga nasa otoridad kay dili pud bay lalim ang ilaha mga trabaho so igo lang kita sa pag-cooperate para lang gid sa kahapsay sa ato ang pagabiyahe. Unya sa layo-layo ang biyahe mo relax pud ta gamay para stretching ba. Hi. Ug kauban pud ay nato diha ang usa sa pinakasikat nga vlogger sa Bukidnon nga mao si Bro Sean. So pag human nato stretching diha padayon ta sa atong biyahe kay mamahaw ta diha sa Talakag Bukidnon. So ang pinakamaot lang gid ani nga karinderya guys kay kung magbalon ka og kanon di pud sila magpahulam og plato so maot gid guys lang mga batasan pero wa mi laing no choice kay gutom naman gid kaayo. Oh, hi. Okay guys, naabot na gid mi sa Nazareth Cagayan de Oro. Kunya relax pud ta di gamay kay abante na pud ta pa subida kay unsa man pud ni nga syudad nga perti man Bukira wa ra man naglayo sa ato ah. Musta mang biyahe? Okay na lang pastor, na-flat na og samot akong bubot. Hi, welcome to Nazareth. Ah, grabe, mo ni pinakagahi ng mga rider karon nga adlaw guys kay kondisyon gyud kay kusog kay padagan oy. Unya kining simbahan diri sa Upper 28 Nazareth Cagayan de Oro City is subidaon gyud kay ni siya mao na nga ang manimbahay diri sa mot na og mga edad-edad na grabe gyud ilahang agwanta dayon commitment gyud sa Ginoo ang ilahang ginabasihan diri kay once nga musimba ka diri dapita kinahanglan pagid nimo moagi aning subidaon kaayo ay ka maabot dito sa simbahan so mao na nga grabe ka bless ang mga katawhan once nga makasubida diri kay kani nga portion diri sa una mao ni ang nasunugan diri sa Cagayan de Oro City nga gikan gyud sa ubos hangtod dito sa babaw na nga sunog ni ang pikas aping ani kani nga dalan unya ang ako lang pinakaganahan ani nga klase sa rides kay gawas nga malingaw ang imuha mga mata sa pangatan-aw ng mga creation sa Ginoo maka-fellowship pud ka uban sa mga kaigsuonan diha sa Ginoo so mo na nga the best kayo ni siya nga rides kay lingaw ang tanang aspeto sa imong kinabuhi katong din pag abot gyud nimo diri sa taas diri gyud nimo madungawan ang tibuok Cagayan de Oro City ato makita no ang limkit kay perti region gamaya unya kaning bag-ong eskwelahan sa City High bag-o ra pud ni siya diri daghan kay mga eskwelahan so malingaw gyud kag tan-aw samot na siguro og December ani unya na mga fireworks kita gyud kay tanan. Sugod na dayon ang activity diha sa Youth Jam grabe kalingaw ang mga batan-on gawas sa malingaw nindot pud kay mga mensahe nga nadungog nga makapauswag gyud sa atong espiritu nga pagkinabuhi so pag human dayon diha og share sa mensahe gihatagan dayon nila og mga certificate ang mga guest speaker nga gikan pagid ni sa Impasugong Bukidnon si Pastor Lito de Gracia so uban sa ilang host diri sa Nazareth si Pastor Miguel Tuba so mao na ang ilahang mga alaga diri sa Ginoo. Unya nagpakitang gilas pud di ay ang iwak ban sa Bukbok Don Carlos Bukidnon sa ilahang mga talento. Pag human sa Youth Jam dire na punta sa Daplin sa dagat mag-overnight kay dire na to ipabuhagay ang tanan natong mga buling nga gikan sa Bukidnon. So lingaw kay ang mga batan-on gikan sa Bukbok kay nihangyo in taon sila nga maligo sila kay tagsa ra gid in taon kaanhi sa dagat mo na nga wa na gid nga tulog kay gusto gid lang nga suliton ang panahon nga maligo kay manguli ra pud sila kadlaw nga. Lingaw pud kaning dakop-dakop aning kuan ba kaning kasag man dire sa dagat pero dire sa Bukidnon is piyo ra gud ni siya. Sing anak nga mga bata guys so mao na nga sa mintras batan-on pa atong hinumduman gyud ang kaayo sa Ginoo nga magpasalamat gyud sa tanang mga butang nga maabot sa atong kinabuhi ug i-enjoy nato ang tungtong pagkabatan-on kay dili na mabalik ang panahon nga himsog pa ta. God bless inyong tanan, salamat sa inyong pag-share pag-follow sa atong page Brother Mavs TV. God bless inyong tanan.